Makaon. Makaon. Lamat. Makaon? Ay, di, kaon. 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 Ayuda, ayuda. Ayuda. Kamote. Ah, dili inom. Dili hubog. Hubog. Nako, baligya, baligya ba, baligya. Baligya. Oh, baligya, baligya. Baligya. Ay, di ko alam. Buto na. Sinde, sinde. Lighter. Dili, wala. Be, be. Be, buto, buto, buto. Ala. Uy, uy, uy. Ay. Buto, buto, suicide no. Buto. No, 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 no. Dili siga, dili siga. Ay. Buto. Buto, diri, buto. Buto, buto. Buto. Ayaw, na pulis. Hoy. Stop na tawanan ni kasi. Buto. Buto na. Bahala ka sa buhay mo. Ako papa ba? Ako papa kay Juan. To taga Antana dia oh. Oh, Country home. dato mi dato. Urdoy. Urdoy. Lo, patay man papa. Patay papa ba? Ingon man papa, I don't care. Oh no. Ay papa, I don't care. Pwede. Piso? Piso? Piso lang? Piso lang? Pwede, pwede. Pwede pabuto, no? Pwede pabuto. Pabuto ba? Pasko man. May pabuto na eh. Oo. Ako baliga o pabuto. Ikan ko diha ah. Country homes man. Oo. Ako baliga pabuto oh. Gani-gani, napa isa. Palit ya, pabuto. Ano yung pabuto na mo? Oo. Dagan pabuto ba? Hiram lighter kuya. No, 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 no. Hiram lighter kuya. Ah, Pasko ka. Ay kayo, basa kayo. Basa na Pasko. Pasko na junior po. ay naade ko lighter. Aro Ato pabuto diri ha. Diri oh. Diri ba? Oh. Ayaw taduga. Tandog man ka eh. Ayun na kayo. Para na. Tama na eh. Dili lang. Kuha ka nito. Sus pa daw. Ato sindi ni be ah, sindi ko ni ron. Suko man ah, sindi ko ni tanan. Para patay pod ko ba? Sindi ko ni diri ay. Diri oh, bungkag ni ba? Bungkag ni bungkag.
Piso, piso. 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 Ili wana 100 kwarto 100 ligya cinde lighter cinde tulis buto dili buto 100 lang ya 100 di buto niya ini mo gusto gusto mo ne di buto be dili buto pas sama ni Tonang ko ay bantay ka do. Tay ka. Boto. Dili boto. Dili. To. Dia lang. Upas guru. Lang. Ha? Foto? Kini lang isa. Ay, kini lang isa. Oh, imo na ne. Muna na. Sindihan na to be. Ayaw, okay. Sindihan na to ina. Bang. Ay. Yo hohon mga kadorf, maraming salamat sa palaging pagsubaybay ng aming munting channel at sa mga bago pa na mapadpa dito sa aming munting channel ay huwag kalimutang mag-subscribe at pag-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated kung may bago kaming upload na video. So advance Happy New Year sa atin mga kadorf. Abangan nyo ang susunod na episode ngayong bagong taon 2021. So dito lang muna sa susunod na yung shoutout. Let's